sentro mga amiga-amigo. Oh, na ilang visitas Santa. Kailang durata na mga violet. Ah, daran. Gana ilang kahoy mga amiga-amigo na muwak og lavender og color. Yan. Nagpa-check up mi dire sa asa to ning dapita ma? Dinhi? Look nami sa clinic ning Tapang. Nindot kay ilang ground mga amiga-amigo na daghang tanong. Ay. Nindot ilang ground dire mga amiga-amigo. Bermuda. Lambay. Ayan. Nami dire sa ilawom aning kahoy. Kahoy sa maning kahoy. Oh, daghang bunga, abuwak. Unsa ni nga buwak? Ayan. Ay, kana nga clinic Dr. Tapang. Ilang santan o santan. Pa-check up mi dire kay ngano sige lang po kalipo. Nindot lang ground nila dito. Nindot lang ground. Napay ground dito. Swimming pool mga amiga-amigo na. Silang kumuha to kay basi sa banda. Muna ilang bahay. Ilang bahay ni Dr. Tapang. Arira. Ilang Bermuda. Namuwak og violet. Lavender og color. Ganahan jud ko sa kahoy mga amiga-amigo. Lavender og color ang buwak. Bye na mga amiga-amigo. Sa luok din mga amiga-amigo sa luok. Ayan, gana. Naidiwin din. Lang ground. Kulo. Na sila'y ampiyon ma. Prutas ng ampiyon. Kana ampiyon ba na siya? Right. Nindot to ground na may murag swimming pool ma. Na dito ay try. Na dito na swimming pool dira diha nga dapit o hagdan. Yan na ba?